Musel. Sa pagtingin ko pa. Ora deh. Sekarang nagbinutan sa miya. O sa may bayan sila na kay. Mabutan kay kung may go. Bus. Sama ada nih mga obra deh. Obra. Ano project. Tawa lang. Serius kayo? Boss. Serius na kayo, boss. Okay, what's up? Magulo yun. Kanin, kamot ni Bay kay. Saon man nga. Napurdoy na sa bahay ko. No, awa, nang-spray na noon. Nakatangos sa. Serius kayo na, butan kayo na. Go! Serius man kayo, go! Mga na siya nila guys, katong sikat sa KMGS bitaw. Itong bata ba kayo na mga naning kamot, nagdaro, gidaro ang kabayo. Mga na siya, mga din yung bata ade. Grabe bossing. Tutay mo kayo boss. Ito kato, mga to, Yamahan to, kato kanina nasa. Ito. So, no, dangan kay naong. Ano yung pinakadangan sa mga ano. Awa ng gabi-gabi. O gabi dahil. Sprayhan. Grabe dengan na bata agad. Darang amahan no. Darang amahan guys. No, ha. Amahan no. Takal kay naom. Awa. Takal kay baru ni takal pa anak. No, anak po daw. Takal po kayong anak. Ulan na. Grabe ang ulan. Ay. Lakan na. Grabe shower. Shower na boss. Tada boss. Hapit na human boss. Dalian. Ano dalian yung obra guys. Awa grabe galing butana eh. Awa. Ada emang obra deron. Kabalo mo guys. Wa mi ka bigay ni kasi mag-video mo ni mag-ihimo. Ami sile. Disclaimer for content ra niya. Ang inabuhi ba kay kahit kang bukid yun. No, ano kung migo. Dang usa ni pahuway. Naluya siya, naluya. Tinam klaro. Ayan, naiinit. Boss! Okay tadi ha? Kaya. So kanina dahil mga spray dahil guys. So kanina nini guys. Ang patay sa sagbot kay hindi na madahan na maghagbas. Kaya mong sanggot, bahog manggod. Lampas na mo, bahog ang tumoy. Ano yung mong sprayhan mo guys. So mga din yung mong mga tanom dre. Content ra din namo guys kay para pud makita pa ninyo mga mga ka himo kayo video kay na namin dire na busy sa mong
Oh. Busy mismong tanom-tanom. Tibot tag sagbot. Kaya na sagbot. Di pa lang libutan. So grabe kainit dire guys oh. So grabe kapait sa bukid guys. Ani grabe kainit, kabulad mi sa init. Okay. Serious akong mga bata na yun, mga pinangubra na ko. Ano ba? Tarongan na niyo, taronga. Maura ni amo guys, wala pa kasweldo guys. Tingbon ra karon ni, tingbon. Atras kay burag napil ang amo da. Boss, tinudan na dia kay tuli taron. Wait, nag-wait na. Nagpabal kanding. So, nani kabutan ako mga pinaubra guys. Oh. May ka mo. Ana ba mana sa musol ba daw? Oh. May ka mo. Expert ka guys? Oo. Ako ba na? Arda dari pada plane. Mainan guys, sabit min human. Pakigugma. Oh. Tot atong mga simong sili. Ha? Yan. Wala din yung magabisihan guys. Hindi kayo mag-video. Hello. What's up? This is Malendog Vines. Away sa boss. Boss. What's up? Kaway. Laban. Go. Laban lang. Alaksan Nipar. Wana. Ubos. Kini to ya amigo. Kini. Gana. Apa dong? Ambil lagi sili ba? Ada din ni ubra kung pinaubra guys. Sigwa sildo ni bro. Masa pagbulong para landong ta kay itom. Boss. Yuhoy. Karaw nahutdan nahutag bala. Urot ng bala amigo. Are go. Onay bala amigo. Naging hotdog bala din so mag-ilis sila. Mag-reload sila. Awa. Awa lang. Kapit na human. Playan migo. Dalara. Tabangarns. I have Lingis ba? Okay ra? yes, I'm okay. Okay kayo. Boss. Saan yung kan? Kagadira. Tara boss.
Balik mo ni. Balim ko. Ada mi ko. So, tara dayo. Yung anak ko na naluya. Bus. Lingaw man, boss. So sa wala nang kabalo yung nani gini kabutan. Ah, Los An laki man ito no. Los An din de. Pero Domingo ron guys. Ting pahuway bro kami mo pahuway. Pahuway rin kaon. Asa man boy matay ra gol. Well. Kaya nang pagit maning bulong nga unsa ni El Nino. Skip na pre. Ay sa agis ko. Shower. Ang hadlok og bulong. Dignaw. Bignaw ginan. Natay ka. Sprayan ng Gemelina guys, awa, sa kadangan oh. Grabe ana guys, sprayan ng Gemelina. Pero dari oh. Sili naman guys oh. Okay, basa deh. Yawa. Ha? Nilas? Saron. Dare-dare sa paghigugma. Ang goal ka ni siya guys kay lagi yung uyab lagi wala lagi sa duawa. Go grabe ning goola niya amigo. Hoy siya gidual siyang wim. Spray. Pagod na pagod. Hatod mo na mo. Tahan ko. Apa? Ayun. Ay bulong. Natay bulong. Ano ka lang bawa ni? Wala man eh. Ano gani? Rasa na boss kay Tayaan ka ba ni? karon nag-abre oh. Kenapa yang lisod? Kenapa yang lisod? Bukan teleskopik. Hi guys. Bye. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa nga di makasamo. At di ako baby di ka maglato.